Maing hapon dat ni Paploy. O maayong hapon sa. Kasi akong ikaalagad kaniya ng mundo. Patulong ka na. Ang patudlo mo sa mudyong. Sakdot ano eh, nilibigdar. Gusto ko kami lulok. Laaya karang adlaw ay magsusuri ta. Natar, suri-suri ta. Kita ka sa ko nakita? Ano sa mana? May chicks, siksi kayo. O niya na, murag maawa magigto. Nada ba yung tako ng bayhana? Nya sa man na di manggantak, iba manguya. O magpatudlo na ito panguyab. Asa man? Kang Noy Paploy. Ay, ano? Ato ta, na. Oh, di man din mo ding dan. Balik. Ay, kakapoy ba eh. Ang sakadong ba kalalaki na malik mo daw? Parang ako bilang hindi ba? Ito bandang bahay ni Noy Paploy. Dito ba to sa damog kakahuyan? Sa ilang sa mga kakahuyan? Nabalitaan ba na ako itong ibalhin ha? O basta kay, largo ta. Bahalag mga saag ta. Oh, murag maon naman ang opisina ni Noy Paploy. Oh, tara! Oh, kibaw din yung gitara ni Noy Paploy. Yung gitara man. Ato sa paminawon yang kanta be, kay murag man. Sige. Welcome back di ay. Kini di ay sinoy Paploy mo gihapon ang inyong makauban. Karon ako mong awitan kay wa pa mga customer. Sa dihang uyab patay puwerte gid nimong istriktahan ikang sugot nga akong gakson kay ikaw dayon maglumlong og mituo usab ako sa mga gisulti mo. Apaliha ka to'y buntag sa'yo, naligo ka sa banyo. Ako akang gililigitan aw ug akong puso. Kung dito akong makitaan, ako ging nahibawan. Tunay nagbitay duha ka bato. Kay itlog man di ay tungi mo. Ay, wala ay ba? Uy. So, ako mo ko'y duha ka mo laking udungan eh. So, ko'y tuyo niya na. Akong pabuto. Naagyo siguro nito eh. Di ara akong bulang pistal sa kalapok ba ni. Hindi man ko ni bula lagi, lubi man ko din eh. Pero ginhi. Kung sa'y tuyo anang mga lakiha, ako silang matabangan din. Kaya matudlo man eh. Kung unsay, akong hangiyon. Kadugay ba sila maabot ano eh? Maing uto din ni Paploy. Kayawan. Kasi akong ikaalagad kaninyo, mga undo. Magpatulong ta ni ako. Magpatudlo mo sa mudyol. Di ko kamawa ng mudyol. Ay, di. Masangod din. Dili sa mudyol. O sa man di ay? Patulong ta siya pangayabag. Kaya naman siya babae nga na. Pangayab? Inilabigay siya. Uy, Lagkay ko ba? sa may dagoy ang bayhana ba? I-describe mo sa kuno. Nagawin niya basta gwapa kayo. Gwapa kayo. Singgan niyo ba? Gwapa kayo, sexy. Di ka na gwapa magtalikod ra. Sulit lang. Ambot na. Mao ba? Nabihag man gid na inyo ang kasing-kasing. Iyon na pa. Kisa may nakagusto sa inyo ang bayhana. Siyempre, akong barkada. Kaya ako naman ko loyal man ko. Hallelujah. Loyal sa duha. Sana all. Uy, duha. Dili. Ngani ha. Kaya ikaw nakagusto mo ika na. Willing ka ba nga mutuman og unsa akong i-suggest nimo, advice nimo? Oo. Ato isang tan-aw na ato. Ato ang bulan. Lahing naman ako ro. Sige, lakokon ba anong kanang. Agoy. Ako ging klaro og maayo. Gihumigas naman din.
Ni ako ihatag nimo. Makapaisog ni. Ilahan ang bayhana aron nga maangkon gini mo kasing-kasing. Ya. Kasi na to ay ako ning pumonitor. Kini siyang mga bilog. Pag mo duol lang kas mong ubay, imo ning kumuon. Makabawa ni si mong kakulba. Unya, imo na dayong ilahon. Okay? Okay. Nana din siya. Yes. Asa mang bayad? Sama, mamidang kwarta na pa. Ibalik na lang. Sige na. Dili Kung musugot ang mabay, antes pa na mo. Oh, sige na tanong mo. Kasi ba na-epic? Man to yung epic ang hatag ni Paploy? Gi-scam na tayo. Tara, malik ka. Tara! Oh, ano ko lagi mo? Kumusta naman itong babae nga imuhang gipanguyaban? Sus, may paploy. Reklamo siya. Barkada si mo. Kaya imong hatag na orasyon siya. Waman mo ipik. May mo epic, mag-ikusog ta. Wah, sina niya tingin atong haranahon ang mga babae. Haranahon na to. Mukuyog ko ninyo. Ha? Alam sige. Bilib ang tingin na makainggan niyo man. Makainggan niyo. Wow, may problema. Tara na. Ato nang haranahon na bayan na. Dili lagi na lagi. Oh, tara. Aron makita gini at imong kauban. Ako, dito rin ko playo. Kamu lang ito stool. Pero siyempre man na. Naurig ako makita bayhan na sa kuha na maibog. Mao po, di ba? Tama. Tama. Dili lang ko. Kaya istorya, di kong supa ka na. Oh, di ko supak. Unya, adi ulam na ta sa balay. Nato, ako lang kaskas gitara, ako matalikod lang ko. Di lang kung tanaw ko sinawong ano bayhan ha. Klaro? Oo, pwede. Ano na? Tara. Ay, di ba? Ako dili kang talikod lang ikaw. Kami ikaw tubang nito kay ikaw mga magawa. Sayaw, Nandra. Ha, ready ha. Let's sing together. Together again. Ikaw dili na mo musik. Oh, di neto. Dili ba? Nakakungat na ang tato. Karong po na paploy. Ang tarong lagi ta. Bini-bini. Ikaw ang Bini binibini na na ninanais ninanais ko. ko. Binibini na langit ko. Ikaw ang bigay ng buhay sa akin ko. Sana ay pangamuhay na ito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saan ka na nagkanta-kanta diha ba? Kasamot ba? Mining daan akong ihikip bago pa ni. Init-init pa. Umanatag kanta. Wa pa maging magawas ng biyahan. Ano to ani? Ang muon ni mo ani. Oo, kilabot. Dito na lang. Sakto ka dito sila balay. Sige. Dito ano? At mag-try. Sige na gawas. Ayo. Ayo. Kamay tuyo ni mo. Makikilala ni unta ko sa imo. Ako dahil mo. si James. Sure, adi ay mo sa may tuyo. Mahuya unta nito nimo. O tara na, huwag lang. Di mo ay. Oh, nya, kumusta man? Usap na lakad mo dito. Di maayo kong lakaw. Ay, di mo sa manay ka. Sa blik tubig. Ikaw to ihi ka. Ikaw sa may ihi mo. Pero ko siya ha. Iwa mo ipit ka. Kanta dia. Oh no. Ay, di ako eh. Dali ngering ri. Tual patabang ta sa ako ang bulang kristal. Sigurado gid ko nga patabangan gid mo ato. Diara sa akong bulang kristal sa roo. Dili kita matabangan ni. Dili matabangan ni. Ali mo advice ako si Mano. Dum kami na do. Ikaw sad. Di ba si malimot siya. Mo ni mo no. Kanang bayana. Hindi man gina siya madasa kanang santong dasalan. Hindi man santong paspasan. Oo, ba? Paspasan. Oh, paspasan. May pamilya lang yun. Tuato na. Tuato. Kamamang na yun. Kamang. Hindi mo kamang. Oo. Iso. Kandagwin mo rin kamamukamang. Ay, grabe ni mga amang. Ay, siguro ay murang ka ng kupo. Kamangan na yun. Dakso. Hindi mo hagkan.
Ano kasi diskarte ano? Iwan gina kabulubad. Yun na pa. Kasi di nga na tubihana de. Murag sira man to. Sira. Dong. Usa nga dong. Sira. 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 Yun na pa mo describe. Nakatapis ito yung itom. Oo. Pink ang kalo. Oo. Naaipan nyo rin. Now. Oo, naa. Mga panahan niya. Ako kumana ito yung itom. At mga bata ako. Nakabangkawang kasi ang ako ang nitong ako dahil lang ikursunadaan di ay susak pinapil pagay ko harapan. Mga way. One, two, three, go. Welcome. 1, 2, 3, go. Welcome to back, Mayabas Vines Vines TV. Ayan, so bagong pangalan sa to ang YouTube channel. Welcome sa amo ang bagong member na si Surin Ligaspi. Surin Sumangit na. Di amin para mag shout out sa amo ang mga avid followers. So pasensya gyud kay ang gid sa video tungod lagi sa kabisi ni module lagi. Sige mo lang. Gusto tayo kayo. Isog kayo module. Tag mo nga. Kasi na nag-big save ito. Kaning uban nga medyo nalisudan sa module ayaw lang kanyo idibdib kay napa mo may likod. Ay dago. Ay lang yung dibdiba. Kaya kanina itong problema, basta na bakuna yung sa presidente, balik na mas normal ang klase. No? Okay. So, shout out na. So good. Shout out kang Berna Villalba. yan. Shout out po kang Bonifacio Dudong Buni Abiner. Sabi. Si Alvi Branzuela. Shout out sa kang Ma'am Banji Salazar nga yang mujod for Tingisuda. Shout out kang Rex Briones. Ako ni Lahinya. Tagayabas. Kang Angel Rodrigo. O kang Sir Joey Tambago Abihero. Kunya. Shout out kang Robs Almonte. Sa iyang YouTube channel. Pangan sa iyang YouTube channel, It's Me Robilin. Og Alex Coyos Montiron og Dodong Book Arofo. yan. Ano pa? Shout out kang JC Adilan Branzuela, Binji Uswa Abiwila, Alright. O kang Annalyn Basas. Okay, shout out po sa kang Winterjan Oswa II. O kang Abinir Juna Marie Uswa. Shout out kay Rimar Ringmar. R. Pahid. O kang Janice Orsais Abiwila. O kang Jean Son Rodrigo. So sa wala pa shout out, pasensya na kay medyo taas-taas nino. So susunod na lang po ng uban. Daghang salamat sa padayon nga pag-support sa among mga kabuangan. Sana nag-enjoy mo ug palihog kog share ning mga video. Unya atong invite sila nga subscribe, mag-like sa ato, mag-comment po sa ato mga videos. So, salamat ug asangi ang mga sunod nga videos sa sunod na po na mga panagbigo. Once again, thank you. Yay!